sum credo paternitam corpus spiritu Deus Deus mecam corpus meum materam tam crus metamicai. Gina, ang kaugatan. Kana ang kaunura. San asas. Huwag naman yung ibate. Sakit yung kayo! Sari! Salabi! Ikaw ang timagdamgan! Sabali! May uhipan yung ikaw ang timagdamgan! Ang mga kaliwa. Nahigugman na ang mahalog palangga kong anak. Mama Matilde. Tuapa sa kaliwat nga gikaligot-gutan o gidamtan sa atong mga kaliwat. Mama Matilde. Usara kadagom, mukirig siya. Iyan na ba? Antonio! Iyan na ba? No! Napangi ko! Mamamanda! Magbayad siya! Ang mga kaliwa. Nagpadayon ihapon. Ay, katapusan nga pagtupot. Ikan pa kaniyan to hanggang karoon ang kaligot-butay sa inyong kaliwat o among kaliwat. Sabay makaputol, ini. Kinsay makatabang sa itong kahintang. Ang mga kaliwa. Ang mga kaliwa. Lahi nga kinabuhi, lahi nga kalibutan. Usa ka lahing abilidad ug gahom sa kaalam nga iya sa dautan ug dulumtanan sa labawng gamhanan gikan sa labing ubos nga dagang sa panulat ni Fermin Culliantes Gomez sa direksyon ni John Gomez. Music and sound effects Randy Padayaw Susun. Recording editor Ariel Mancao. Mga tunog ug kasikas Ricky Garing. Laing dalit ka nato sa RMN Drama. Tusok-tusukon ko sa mga dagom ang kasing-kasing. Ipalanlan ako sa mga bakukang upuhipan. Imong puso. Ang mga kaliwa. Niya ang paghulagway sa mga isina sa miaging yugto ning atong suginlanon. Sa ilaw sa nampay, sunggo. Nain mo dugo ilaw maning bayan ng yaman. Bayan ng mandak. Pagkuha pa rin. Mati pa rin matinay. Bisa kamay lang sa dugo niya mandak. Kung mo gibuhat niya sa loob sa bahay, Dominic. Antonio! Ay, mo gibuhat! Ug karon atong ipadayon ang laing sumpay nining suginlanon. Ang mga kaliwa. Usari kayo kiyanyo! Usari kayo kiyanyo! Dominic! Ikaw na eh! Kaniyot, Nick! Ay, mato! Gawa siya, Dominic! Gawa siya! Kambi niya niya! Sabi ay na ko kambi! Gawa siya! Ako'y... Pinuha ng mulok ng siyuda. Usa balik kayo kiya! Dominic, ha? Usa kayo!
Matuhog yung kanin, tuhog mo di kanin turungan ron, ha? Usahan, ha? Usahan kilikihan mo doon, ha? Usahan, ha? Gusto ka tuhogon ng tikaning John Tirungan, ha? Ha? Saman, pagka uman, aslo di ka kanahan ka. Unsam di kalaki ni mo Dominic, ha? Unsam di, ha? Unsam di? Buggawas ako eh. Buggawas ako nga rin sa ilang silong. Unsam di kalaki ni mo Dominic, ha? Imaning niya. Di ka na makautang sa kong kandindo, Chris. Di ay, tuhogon na kayo mo lubot. Di ka na makautang sa kong kandindo, Chris. Bahala ka niya. Kung maunay mo kalaki Dominic, kalaki lagi mo. Nyot, unsam di kalakihan, Nyot? Nyot, hain ka, Nyot! Tubag ako. Nakakuha ka magdugo ni Amanda. Wa! Diabot si Antonio. Unsa? Magkuha ng tako ilawang silos, bay. Diya si Antonio. Aminmal siya. Gano'n may dagan ka man? Dugsang ko ni Lucrecius Tirungan. Nauman ako limpyotan na, Nyot. Wanay dugong ng Amanda. Nyot, sino Amanda di ay? Usa naman siya? Hindi mo ko gibilin kanina. Di mo din mo hatod si ng Amanda, ha? May naibaw ka na bahin sa kong inahan. Kung unsa siya, Lucrecio. Nyot, abinin mo, makasalig ka na ako. Kaya ang ka rin ako gisultihan. Bahin sa ako, naibawan mo ng Amanda. O makasalig yung kang dik ko na ipanulti bisag kinsa, Nyot. Nyot, kira-kira na tadi ni kanina. Natusak-tusak ang inyong bahay sa mga bala. O sinang Amanda mo inaigo. Nakita yun ako mituasik ang iyang dugo. Nga naigo siya, Nyot. Nagtuogan ko, patay na sa Amanda. Pero ganyan, naglingkod siya sa Jikol. Hay, may sinang Amanda, ha? Wala pa yung pagkakasayari. Kung sabi mo natago, kayo mga na nasa kuminahan. Lucrecio, konsultihan ka sa lain ako na ibawan. Kung nasaksihan sa kuminahan, magkaingon ka. Kalisod ka tulungan. Aba nakita nito. Nakakita ko. Antonio, Dili lang kay parang musik. Pakto lang nasa kuminahan. unsa pa'y lain mong nasaksihan nyo? Dili ordinaryong tao si Mama Amanda. Nyot, Dili ordinaryong tao ang akong inahan. sa iyang pagkabarangan nyo, di na siya ordinaryo eh. Pareha sila ng Matilde. Di ordinaryo. Ay, barangan mo sa tos Matilde. Ha, di ba nyo? Sa ako rin gisulti ni mo di palang dugay. May dai ko nakita. O nasaksihan sa kuminahan. Gawa siya pagkabarangan. Doon na pa siya ng abilidad nga sukad. Kadto pa na ko masaksi. Nga iya sa tao nga may gawom. Oh, Nyot! May nanutok sa portahan sa kusina, Nyot! Tony? Oh, si Lolita! Kinsa magkaha sila, Tony? Huwag ko mahibaw. Apa si Mama Amanda? Basin, siya mo'y nahibaw. Pero nung may agi mga adlaw. May mga tao nga magpatbag din. May nakita sa mga tao nga naniida mo din. Ambot kinsa sila. Kumusta mas mama ni mo? Tony? Dili ko magkasulti mo. Pabutod ko kung sa pamahita mo. Nagkataas. O nagkataas ang mga hitabo. Nagkagabi na ang hitabo. Napanitan ako nga murag gipalayo na ko sa kong inahay. Ug ang iyang gipalapi mo sa Dominic. Nimbag o, may namatikdan ko. Si Dominic mo iyang giatiman pag-ayo.
Nakasapot ko kung ano sa anaan ni Mama Matilde. Si Dominic mo iyang gitudluan. Lolita, isugdan sa kong tudlo ni Mama Amanda. Karoon na gani, anam-anam na ko na batunan nga. Nagkanam kalahi ang akong gibuti. Anam-anam yung binahi ang akong una-una. Murag dili na una-una sa ordinaryong tao. Gisuwayan ako ang gamay na ko nakatunan. Nahibaw ka ani. Gisultihan ko na ikaw bahin ni atong hapit na unta mahibaw ini Mama. Pinaagi sa iyang nauna. Nagtuog ka nga. Ikaw may maluping pinaagi sa una-una sa mong inahan. Apag gibasaw gilitok ni mo ako pinalang ka mga punga. Gikan sa itong nga libro sa mong inahan. Kung nababaga ni mo ang iyang una-una. Napapasya niya na yun. Ang unang buhay siya, iyang una-una. Bahin na ito duha. Hapit na unta makumpleto. Makita na unta niya sa tinuod ng imahinasyon ang tinuod nga nahitabo natong duha. Sa dihang ihatag na ko imo ang tanatan sonyo. Imo na kinigisulti na ako. Mausap kinigibati na ko karon Tony. Murag nagkaanam ang pagka-ordinaryo na kong gibati sa kong kaugalingon. Nakamatmon ko. Sama ni mo, murag, nakasiguro ko nga may talagsaon kong mabuhat kaysa ordinaryong tao. Magpaniid kita sa itong kaugalingon. Kutob sa tumabantayan sa itong kaugalingon. Ipahibaw din nato kini sa usag-usan na itong duha. Abli ko sabi. Abli niyo ako sa kabutila. Sa balita, nagkontak mo si boss. Lagihan lipayan na patay ko na to si Amanday. Matod bang boss si Luso, nakabaw sa kuno ang maguwang niyang congressman. Yan. Yan ako na siya paingon din na to. Nagdanas budget. Isap ko buto kasi mo serious na drone. Hindi kayo ito po dito. Kung kaya ko sa cellphone na, papay mo na nga eh. Ay. Uya, kisam na rin. Wala. Kanan, luwas na itong dibusin so. Mauti. Uy, kisa ka na nokto. Unsay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay nining sugidlanon. Ang mga kaliwat! Dalit ka nato sa RMN Drama.